matud pa sa atong tubag, sa Salmo responsoryo sa gaito, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa ninyo dinhi ang muangkon na sa imong kinabuhi ang Ginoo gyud mao imong kahayag ug kaluwasan? Taas ang kamot. Kanang uban ang yawa mo inyong kaluwasan. No? Sige, tagaan ta mo second chance. Kinsa dinhi ang muangkon nga si Jesus or ang Ginoo maoy imong kahayag o kaluwasan? Taas ang kamot. Napaginauaw mo pataas or ilag yung ingnon nga di si Jesus, di gyud ang Ginoo maoy kaluwasan. Nganong nanimba mo din eh? Unsay rason? Di man de si Jesus ang imong kahayag o ang imong kaluwasan, nganong nisimba man na gipugos ko sa akong ginikanan pa dire, gipugos ko sa akong asawa, gipugos ko sa akong bana, o may ingon nila sunod-sunod lang bang? Tinuod ba nga si Jesus o ang Ginoo mo ay tinuod nga kahayag o kaluwasan? Tinuod ba na o dili? Very good. Si Santo Niño mao ang sinugdanan sa maong kahayag o maong kaluwasan. Si Santo Niño ang bata. So kanang bata mao nay sinugdanan sa kahayag o kaluwasan. Kanang tiguang mao nay sinugdanan sa kangit-ngit. Kaya hastang pananawa na ngit-ngit naman. Hay may mas pinangga ninyo, ang bata o ang tiguang? Tinood? Hay may dali ninyong kusion, ang bata o ang tiguang? Ingon mo, mas pinangga ninyo ang hay may dali ninyong balikason o kasab-an, ang bata o ang tiguang? Hay may dali ninyong latuson, ang bata o ang tiguang? Maunay mga buhat na nakapahatag natog kangit-ngit, kay ang kahayag ato mang latuson, ato mang kusion, ato pag yung kasab-an, sige hagbadlong, imbis unta to dawaton. Hay may inyong kahadlukan karon, ang tiguang nga mamatay o ang bata nga mataw? Hay may mas hadlok ninyo kanang tiguang nga mamatay o kanang bata nga mataw? Kinsa dinhi ang mahadlok sa bata nga mataw? Taas ang kamot. Naitulo ka buok. Kinsa dinhi ang di mahadlok nga ang bata mataw? Taas ang kamot. Kinsa dinhi ang muoyon nga makaanak og 15 ka buok? Taas ang kamot. Nanay ni anak nya anak dayon. Mauna di ta mo welcome sa bata nga mataw, labi na gyud og daghana, kay nagtuo magud ta nga ang bata problema, nga ang bata kadautan, sana kanang kahasol o mahimong expenses, dili kahayag o kaluwasan. Kay kung ang bata problema pa, expenses pa, makadaot pa, dili na agian ni Kristo, isip manluluwas. Ang tanan nga giagian ni Kristo paagi sa kaluwasan. Kanus agasugod ang kaluwasan ni Kristo nga gihatag nato diha sa pagpanamkon ni Maria sa iyang sabakan. Maubitan ng naatay kana ganing ansana ato ng pistahan ang unsa man Annunciation, the Annunciation. Dako sana nga pista nato
Di ba? Kay mao man na ang pagpanamko ni Maria sa bata, nagsugod na ang kaluwasan. Muna kamong mga babae, manamko na gani mo kana kaluwasan na na. Magsuka-suka na gani mo, kaluwasan na na. So kung ang imong anak 13 anyos, gasuka-suka na, ina, kaluwasan na ni. Ano, no? Bitaw. Pero, posible nga kanang gasuka-suka, dili na maluwas kay nag-premarital sex man na. Pero ang bata nga iyang isabat, tungod kay giuyunan sa Ginoo nga maumol sa tiyan sa inahan, simbolo ginas kaluwasan. Pero kanang gasuka-suka nga nag-premarital sex, nagsuka-suka kay nangabit, nagsuka-suka kay siging kuyog pare, kana posible nga maimpierno. Pero ang bata nga naas tiyan, simbolo na na sa kaluwasan o kahayag. Kuha ninyo? Sige, lingay mong tupad. Ing na sugod karon, mga anak na kita. Sige na. Sige na. Ang uban, wa mulingi. Ano na nagdumot na sa bata, kusog kayrong inimnanay pills, ligation, vasectomy, ayudi, sa pananguban na kondom, kusog kay karon, abortion, kusog kayo. Atong gipatay ang kahayag o kaluwasan sa kalibutan. Kasagaran nato kusog kay mo patay. Karon nidako ni si Jesus. Mao na sad ni ang ato na lang i-fast forward sa atong ebanghelyo, ang pag-implementar na sad sa kahayag sa atong kinabuhi o kaluwasan, mao ang iyang pag-ingon, sunod ka nako. Sunod ka nako. Ako man ang kahayag, ako man ang kaluwasan, sunod nako. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ni Kristo ta sa kamot. So kamong uban gasunod mo sa demonyo. Kay di ka mo sunod sa Ginoo, tuwa ka sa demonyo. Duha ra makabukdaan dinis kalibutan nga gisubay, the way of God and the way of Satan. Sige, tagaan na to laing chance. Kay na isay makalitan man ta. Basig naka-resolve na mo ron. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ni Kristo ta sa kamot. Very good, no? Jutay na lang ang mga yawan, no? Kamay na lang kayo, mga siguro mga 10% na lang. Karon unsaon pagsunod si Kristo, ang modelo mao ang atong mga apostoles. Ang unang mga apostoles si Pedro, si Andres, si Juan, Santiago. Unsa ilang gibuhat? Pag ingong Kristo sunod nako, kibiyaan kinila ang ilang panginabuhi ug ang ilang kauban sa kinabuhi. Imong livelihood ug ang imong family. Biyahe gyud. Muna kung musunod kas Ginoo isip asawa, biyahe ginang imong bana. Bitaw. Isip bana musunod kas Ginoo, biyahe nang imong asawa. Isip ginikanan musunod kas Ginoo, biyahe giday nang imong mga anak. Nya mga anak musunod mo sa Ginoo, biyahe din ang inyong ginikanan. Kana kay ang Ginoo labaw sa bana, labaw sa asawa, labaw sa anak, labaw sa ginikanan, labaw panas balay, labaw pagay na sa imong kinabuhi. Nga naman, siya go'y tag-iya aning tanan. Kinsa din ang andam mubiya sa tanan para sa Ginoo, katapusang taas sa kamot. 1, 2, ako na gining ipon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ka apostoles. Astila no looya sa uban, di mo mubiya para sa Ginoo. Nya ningon ang Ginoo, kinsa tong maniguro siyang kaugalingon, kawadaan ini. Ang katong mubiya siyang kaugalingon, kinabuhi, makabato ni ini. Ala, wa mo mutuo anak. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinomduman ta ni San Pablo.
Si Kristo gyud ang rason, dili ang atong rason mao'y atong himuong rason, kung dili si Kristo. Kay kung ang atong rason, magkabahin-bahin rata, magkaaway-away rata. Musunod ko ni Pablo, musunod ko ni Pedro, musunod ko ni Apollo, musunod ko ni Kristo. Parehas ko nato gud, musunod kong siyano, musunod ko ni kisa diha. No? Usa ra gyud si Kristo ra gyud rason. Pero gud anang baligya tag slat din kisa may rason ana. Ha? Dili si siyano. Dili si San Vicente Ferrer. Ang rason ang Ginoo. Ako ning ihatag palit kong slat sa dopes aron ko mopakita gugmas Ginoo dinhi sa simbahan. Mopalit ko og SNJP Santo Niño's Joyful Power kay para ni sa akong gugmas Ginoo. Sige, lingiay mong tupad. Lingiya ba? Hinapila na kaslat mo na palit. Matana ko no. Tanaw na to og equivalent ba sa imong snacks nga gikaon kada adlaw. No? Kay kita ra ba di kita mohunong anang snacks, di gani mohunong sa sigarilyo, dili gay mohunong sa inom, di gani mohunong anang adtog yung sugalan, ma-online man or ma-real nga sugal, di gyud kapugong ana. Pero may kayong moingon, onya na lang ng slat oy, onya na lang ng donasyon oy, onya na lang ng halad simbahan oy. Ana no? Ana patay mo diya. So salamat nga naanay na malit na tog slots, nagpadayon sa pag-increase ang atong halin. As of yesterday, ang atong dopes na halina na taog 17,858 ka slots. Pakpak, salamat. Nagsugod na tag hanay sa atong tukuranan sa building, ato ng sugdan inig ka mag-groundbreaking ta karong 27 inig pista nato dinhi sa Santo Niño. Niya napatay available nga slots 37,142 ka slots. Niya ang sa ato sang pista ni Santo Niño is in JP nahalina na putag 7,241 ka slots. Pakpakan gyapon nato. Yan, napatay igbabaligya nga 7,759 ka slots, tag 100 ni per slot. Ya kutob rata sa January 27 or 29, dipindi lag mahurot na ni. Nganong ato maning gibuhat? Tag 100 ra maning slots ani. Tungod kay inigpista nato ni Santo Niño, gusto natong mabati sa matag parokyano ang maong pista. Mo nang magmotor kita kada gabi, nagkontis-kontis ta dito sa mga kapilya para inig kada gabi natong motorkid, mura sa silang maukay ba, ka-feel sila nga naagyoy pista, manghatag sa tag mga bugas nga tos pinakaubos, pinakapobre na to karon nga mga pamilya dinhi, mga 550 na kapamilya, aron sa sila mubati nga bisag pinakaubos mi, di gitingay na mulantaw og misa, pero naka-feel mi, na-appeal di ay misa pagsaulog sa pista senior. Kana bang inighatag sa bugas mi ka, unsa man ni pista man sa senior, gitagaan ta sa parokya, gitagaan ta sa ato mga kaigsuonan sa halano, ana no. Anong mura mamugsubo kayo kanang nindot man gunay nana, maka-feel sila ba? Giningwa mo palit og slot, mahingang habay, nusa man na siya. Na pamalit na mo karon, ay mo glakaw nga di mo malit. Nga ikatulo nga gibuhat ni Kristo aron ta makakitag kahayag og kaluwasan ang pagsunod sa iyang mga pagtulunan, sa iyang balaod. Siya bag-oho na nakong balaod karon. Dili na tong balaod nga makamatay, ang balaod na nga makabuhi. O unsa man ang balaura, balaod sa gugma. Pasabot ang tanan natong buhaton ibasig yun sa gugma.
Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma sa simbahan ta sa kamot? Kanang ni simba bang nahigugma simbahan? Ayaw daghan. Pila ka buok ninyo dinhi ang wa mo sunod sa atong asyirit asa mo palingkoron ta sa kamot? Mga buangon mo. Kung nahigugma ka, musunod gyud ka sa imong gihigugma. So mo na dinhi sa simbahan natay mga rules, atong mga hangyo aron ta mas nindot, mas husay ang atong pagsimba kay mao man ang mahigugma, imo man gyud nang ipahiluna ang imong gihigugma. O na maingon ta ang PIMAG mao imo tudlo ninyo asa mo parking, unsaon pag-parking, no? Ana dinhisad ang asyirit unsaon paglingkod asa mo lingkod, napatagan ni role dinhi na kanang mga ludhanan ayaw nag-ipusdak kay mura kag nasuko nahigugma mga ka, do it gently kanang way tingog, no? Nya kanang bata magtingog-tingog dadades gawas na malipay ko sa mga ginikanan na inigtingog silang anak dades gawas wa man na nato gi-reject ato ra nang gibutang ag lugar nga adto siya maka tingog-tingog dito nga nasa magsigdagan-dagan dako kay atong parkingan padagana na dito maayo ana, no? Maluya man na ikaluya matuog man na dadaan sa balik diri wa nay misa ato na lang dada sa inyo ana ba role man na siya good aron ta magkahiusa nya sa taygamayng liturgical role kanang inigamahan namo ayaw mog dupa-dupa ang pari ray mo dupa ngano man aron sad maka-feel ta nga ang pari ra gyud mo'y angay ilansang sa cross kay si Kristo ra man sa gilansang sa cross, di ba? Ma-feel na to ba kanang inyong mga anak inigingon ihata ipakita pa naginigsunay mga pag-umangkon ayan na padagan-dagana aron mangamin di na mo isaktong liturgical action yango lang usas ulo inig humas misa paamina na silang tanan kanang ingon ana, no? Nya nagiuban ato o magkana pader ko ato kuning naandan pamina na siging dinaganay ang mga bata gaduha dito sa gawas gadagandagan hinigingon pakita pa nagsunay maglumbaw dagan rin pangita silang mga kuan apuhan tang gubuta murag yung mga iro ba nga nangita og kanunod ayaw ana husay ba ako lang ning gisgutan kay kining balaod sa Ginoo nga pinasubay sa gugma mao ni ang number 1 nga gamito nato sa pagtuman sa tanan nato mga buluhaton sa kinabuhi ug kun ato ning tumanon naagid nato ang kahayag ug ang kaning kaluwasan. Okay. Manindog na ta mga luwasonon.